Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy, og Lola Hubag, maayong hapon din ninyong mga idol. Og sa mga naminaw karon, palihog, tawag na lang ko sa pangalang Joyce. Kining akong problema, kabahin kini sa akong bana. Dili gyud ay maayo ning magpa-comfort ta sa lalaki. Basta broken-hearted tang mga babae. Kay mao gyud ni ang gimahayan ako karon ug maayo. Gihatag manunta na ako niya ang tanan. Gibuhat na ko ang tanan, mer. Pero nganong nangita pa man siyaglain. Nga naman. Joyce, lagi mga lalaki ba? E dili ba kontento? Siguro, di abot na to siya kapuo sa muha. Mong iya ka na lang ikambyo sa lain. Pangit ba ko, mer? Kapalit-palit ba nga kong dagway, mer? Joyce, guwapa ka. Kung ako pa siguro ang nahimo ni mong boyfriend ba? Dili gyud may tabong pasakitan ta ka, Joyce. Sige, ihilak na. Gakos lang nako. Niyara ko para nimo, Joyce. Laumi, nga di ta kabiyaan. Salamat, mer. Salamat. Kuya Totoy og Lola Hubag, didto nagsugod ang tanan. Sa comfort ni Elmer nako. Unya, sabay-sabay ming inom. Hangtod nga iya akong gipanguyaban. Ug kay galibog man ko sa kong gibati that time. Mautong akong gisugot si Elmer. Sa pamasin, nga malimtan ko ang akong ex-boyfriend. Hagtod, nga nag-uba namig puyo ni Elmer, Kuya Totoy og Lola Hubag. Nakita gyud nako nga ga-effort pud si Elmer aron malimtan ko ang akong ex. Pero bisan unsaon ko, Kuya Totoy og Lola Hubag, dili ko gyud ma-convince ang akong kasing-kasing. Nga higugmaon pud si Elmer. Bulakaw na ko ga. Ginutuan ta na kadaan og sudan nimo paniudto. Thank you, ga. Kaon ha sa tamang oras. O sige. I love you. Yes, ga. I love you. I love you too. O sige ga. Aris ako. Kung pwede ko palang katudluan akong kasing-kasing, mer. Kung pwede palang gid unta. Wala gyud ko nag-expect bas bang nga mao na to karoy dagway ni Jay. Gani, no? Di ba sa una uyamot magitog dagway si Jay? Dili ka balong manamit, baho pa yung kay ilok. Nya karon, lahi na kaayo siya. Cross na ko si Jay Besh. Crush food na ko siya, no? Pero sorry ka, kaya ako ang gipangayuan niyang number, dili ikaw. Hilas bayaan ni niya o. So unya Besh, mag-text-text na mo anak ni Jay. Unsaon na mo lang si Elmer Besh? Ikaw ba? Advance kay kaguna-huna. Asus, sa'yo tinanawa ni Jay ganiha? Halata yung kaayo ba nga naamoy plano sa usag-usa? Buing. Kuya Totoy og Lola Hubag. Si Jay, classmate nako ni atong high school. Og karon, usa na siya kasiman. Gwapog balay og naay business. Ang tinuod din ha mga idol, nanguyab nako si Jay. Og diri ko karon nagproblema kung unsaon ko ni. Unsaon ako si Elmer pagbulag nga wala man gyud ko gibati niya mga idol. Sugod pa man sa una. Nadala ra gyud ko comfort. Please in town mga idol, tambagi ko ninyo kay naglibog na gyud kog maayo. Dagan kaayong salamat ug magpaabot ko. Joyce. Maing hapon sa itong letter sender si Joyce. Maing hapon. Yes, maadjong hapon toy, maadjong hapon, bingtan. Ingon man sa tanang mga naminaw karon di mo na mo maisa-isa og great pero mapasalamaton kay Minitotoy sa inyong pagpaminaw mataghapon ning atong programa. Karon direta sa ato ang letter sender nga si Joyce. Gusto ni mong bulagan si Elmer kay wala kay gugman niya napugos ra ka. Ani na lang, kung bulagan nimo siya,
Huna-huna asag maayo kung nahimo bang unfair si Elmer sulod sa inyong relasyon. Nakadapat ba siya nimo? Nahimo ba siyang irresponsable? Nagkulang ba siya sa iyahang sexual, emosyonal, physical nga aspeto sa imong kinabuhi? Kung nagkulang, padayo na, bulagi siya. Pero wala, huna-huna ag maayo. Di ba la? Yes, day. Basin nadala ra po ka ng Jay karon ba kay what is si man na successful na sa kinabuhi. Well, sa tanaw nimo masayag imong future kung si Jay imuhang pilion. Sa bagay, ikaw may makabuot ana pero timbang-timbaga sa gyud. Yes! Kay dili magud makiangayon, gibulagan nimo ang tao, gumikan kinay gugma ka sa laing tao karon. Kung ang tao wala mo dapat nimo, kompleto, wala nagkulang siyang obligasyon. Sa tanan gisulti na ko ganina, physical, emotional, financial, spiritual, kung wala nagkulang diyan dapita, basit ikaw ang nagkulang. Kay wala nimo giabrihan ang imong doors nga dawaton siya sa imong kinabuhi. Og dili pod gaganahan i-workout because naay rason sa una nga di nimo gustong padayunon. Di ba la? Yes. Sa una pa man kabalo na ka nga dili nimo siya gusto nadala ra nas comfort. Maybe ang laki maka-sense mo po na kung wala na kay feelings sa iya ba or wala jud kay feelings sa laki ever since the world began. Pero siguro ang laki willing to wait siya ba nga maybe eventually sa iyahang mga sakripisyo, pagpangga, pag-atiman nimo basin namasin siya nga ang imong gugma mabalhin ra niya pero wa man gyud. So lisod pod pugson imong kaugalingon kung wa gyud. Kung para nako mas may pangsultihan lang nimo sa Elmer sa tinuod. Masakitan man siya at least mo to'y tinuod. Kaysa sigihan nimo siya atik-atik paasahon nimo sa bakak. Unya katong Jay wa pa siya tamasayod. Ug unsa say kalidad ato, isang malaking good luck nimo day. Usahay kitang tao god, dili na to ma-embrace ang kabag-uhan ba hangtod dili ta magbuhat og inisyatibo. Hanap itong, oy, sige ako si i-set aside ni gumikaw, wa man siya nagkulang nako, wa man ko niya ginapasakitan, kompleto man siya. Eh di akong i-try, basig mag-workout di ay. Hanap ito? Kung unsa man galing ang ibong mamahimong desisyon, letter sender, huna-hunaa sa makadaghan. Amping kanunay o gay kalimot sa pag-ampo, kay ang pag-ampo mo na imuhatag og giya kanato sa atoang mamahimong desisyon sa atoang kinabuhi. Amping kanunay, stay healthy, Joyce. Stay beautiful. Ako si Kwento Toy. Og ako si Lula Hubag. Hashtag GDetox Plus Herbal Capsule. Ang pinaka kusog! Amping! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.